Kanus masukod ang atong pagtuo unsa na siya kahugot ngadto sa Ginoo. Igsuon sa mga panahon gyud nga dunay mga dilubyo o crisis sa atong kinabuhi. Kung nakita mo aton na viral nga na disgrasya nga halos tibok family niya namatay and he is the only survivor. Pero panahon nga gi-interview siya, nagpasalamat siya sa Dios. Yung tipo nga naa siya sa kasakit pero gipasalamatan niya ang Dios nga ang iyang pamilya gipaulos ra sa Ginoo o salamat Ginoo sa mga panahon nga sila gipaulos nimo nga rikanak. Din sa nakasala wala siya nasuko ni nagdumot kundili iyang gipasaylo nga naman siya katong mga tao, klase nga tao nga nakasabot siya nga kato pagtugot sa kaaway sa Ginoo nga gipahintulutan usab sa Ginoo. So inaning klase nga tao talagsaon, no? Sama siya ni Job. Nga si Job gikuha na ang tanan pero nagpasalamat o nagdaig pagyapon siya sa Ginoo. Ug kining klase nga pagbati talagsaon lamang sa tao nga naay ingon aning pagbati sama atong tao nga diin luyos sa kasakit nga naangkon niya. Nagpasalamat pa siya sa Ginoo. So diya nasukod ang iyang faithfulness to God. No kay pinaagi atong hitabua makita biya pod ang kaluoy sa Ginoo nga grabe siya naka-survive, wala siya naipit, wala mga garas, wala siya naunsa. Inana kagamhanan ang Dios nga bisan naa pa ta sa baba sa kamatayon kung ikaw iyang panalipdan nga naa pa siya plano nimo luwason jud niya isuon. So unta kato nahitabo nila kitang mga sumusunod sa Ginoo makakuha unta tag jutay pitik nga inato nga pamaagi ba nga kung unsa man ni atong giatubang nga problema, never blame and question God kundi magpasalamat ta sa Ginoo niini. God bless igsuon.